Sa silingang lalawigan sa Bohol, subay sa nagpadayong kampanya sa kapulisan kontra bigay sa barangay ug SK elections, duha ka mga kandidato pagka-barangay konsihal sa lungsod sa Hagna pasakaan og kaso. Human sila ilang bigit sa vote buying. Giingong nasakpan ang duha ka mga kandidato pagka-konsihal nga namalit og boto. Ang duha ka mga kandidato nagpapili pagka-konsihal sa barangay Kanhulaw ug barangay Pahina. Mato ni Police Major Joseph Lopena, ang hepe sa Hagna Police Station, nakadawat sila og taho kabahin sa vote buying. Pasakaan sa kapulisan ang mga nasikop subay sa mga ebidensya nga ilang nasakmit. Natag yung gipangusgan o gitagaan gyud og ngipon aside sa mga national agencies nga support dire labi na sa PNP, VIP, Coast Guard, Comelec, DILG. Dako kayo ang suporta nga gihatag sa atong mayor si Joseph Ranula with regard sa kontrabigay. Even sa mga naimo mo suporta unta sa mga barangay candidates nga mga dagko nga posisyon nga politiko gibalibaran yung mayor. No. Akong gipangusgan dire sa Hagna nga no vote buying, one Hagna kontrabigay.